Yo, what's up sa inyo nga ano, mga ga, may buntag diya. Asa na tong kuan ron? Laki na to ron. Ha? Yung matag baskitan? Ya. Asa na tong kuan ron? Asam ta magbuhat? Pindi. Ato ka sa day? Pwede ra. No? Oh, hapon mo na. Imo ta? Ayo. Ayo. Yo. Ayo. Ayo. Yo. Ayo. Tuk no. Tuk ka sa? Balik. Tuk. Ayo. Nay tao. Sud. Gitu. Ayo. Milak. Ayo. Wah, patay. Tara eh. Nang. Naji boy nang. Ada no. Taruh. Ya boy. Ah. Do. Buat mo tag basketan do. Buat mo tag basketan ngono? Dito. Gamay ba? Nah. Wah, bago mo nga mata. Kita Ya, kan upload yo. Sige. Terakhir. Kuan ba tau kan kanta ya, Ben. Dari ko pa ina pas. Wah, do, trio. Pas. Pas ya Rome. Dame la yole. Nah, lagi oleh lagi bro. Ya, you know me. Era yole. Tu yang shades do. Do. Cuy kayak shades. Natar semua. Ada ang solo bantu ya ang solo. Lilan shades. Solo. Lilan shades. Om. Mata sa ba? Mata sa ba? Mata sa ba kay matog na ta. Sige na gmail do. Ha? Ya. Sige gmail dai. Di Facebook. Robby. Nay kacat. Kasi kacat sila ni kan. Inane mo Kacat to no. Faktor lagi na. Tulog ko bukan. Light. kan maagis kubid ba? Wah, ginansya sa COVID. Asa ring be. Asa to ring nga gamay di ay. Gaga. Ay. Guan eh. Hago eh. Og sugo pres bay, di kini tuman. Pero kay sugo man sa. Lalo, sugo man sa lingaw. Liok din. Ato na ka ma? Bye. Oh. Mo na kalahian do. Mo na kalahian sa sugo sa kuan. Uy, namni baka dre. Kalahian sa sugo sa bayog, sugo sa gusto no? O sugo sa lingaw. Kay sugo sa bay. Dugay mo tuman. Pero sugo kay sa lingaw. Bisa pag di sugoon tuman na yun. Pre ano? Are. Ha? Ito sunod stepping na to. Mga tagon? Kajoy? Kahoy? Gutuma po sa tis. Inigdugkab na ko bathroom niyo. Humaos ka tay. Nga ita. Ngayon sa tay? Kamu, kain sa tay? Kain niya gaman. Dungan tagain. May, oh, okay kayo. Nami munggos. Nah, May kanon ra. nah. Ngayon sa tay, birada sa may gawan mga aga. Lah, higa na ni mo na ay. Oh. May sliding door sa mga pobre oh. Ayos kayo. Kita kuan do. Likon kita og kanang kuan no? Kanang guest ba. Taga Subugoy ba ni. Grabe gaon oy. Gaon na wala was oh. Sa buhok. Ang anito ang buhok. Sa buhok ni Tobo wa sa lawas sakto dai. Huwag na mo bata subok. Kaya mo dagan. Busog na. Busog na. Dito na siya buhok. Ha? Kuha na ta? Ito na sa ito ang project. Okay ta? Okay ta eh? Karon mga gano kay mga namig kahoy, manamig kuan, manamig huway, manamig tambay dito. Lingaw mig istorya ni Yulito. Shout out kay Yulito no. Awa to kita si Yulito sa video no. Kira tay. Taramong ka na eh. Taramong ka no?
Pangana? Tighabas. Mananabas ni Saron. Kay wa may vlog. Wala mo ikuan dai. Wa may kanang content ra. Busy mo sir. Busy di lang director dai. Busy. Kita lang sa uban ron. Siguro? Uban kay nag-uban ta sa una. Lah, Na balik na po ko uban ra sa ha. lah, daghan lagi kag rakit dai. Kay rakit. Kuan ka dai? Rakit boy. Rakit. Rakit boy. Tara. Tabi to bilang tabi to daggo ginoy. Dagko ra no? Kana lang mga kuando. Kuan ba? Saktuan ra ba? Ngane ba? Nana ba? May ba dapat lang ko? Pila ito dagko eh. May makamtig ba sir? Sumpa nga para di ka manugasan? Oh. Nugas ha? Nugas, ini saglawas. Ikaw si Siboy. Ako si Nugas. Hindi ka pa to, patuan ka to, patuan ka. Abi buyag, buyag. Ikial sana, di mo sana. Ay, sado. Ay ayo ba ala pakuan sa kuan na. Iya la dagan doktek. So ganahan mo magburot-burot e manambok mo. Are mo kanang kuan. Banwa nya, are mo sa barangay Dakit. So mo din si kuan nugas di ay katong gilabay. Yan dahon, murag mangga. Minggo plot ba? Matunda. Na dre. Di lang kumukuha na. Oh. Mo siya dahon. Munay da. Dahon. Dao toy. Mas pusa. So, wargon? Oh, wala siya mga langgaw. Wala siya mga okay kayo, basta na ka sa bukid. Oh. Basta ka sa kalakaw, kakaon nung gigabi ko abi. Oh. Di kami nagtanong man ha, pero kami ni kaon. Oh, Ya, di ba? mo po yung bukid, are mo dre. Libre ka payas? Libre payas oh. Be, kita lang sa pagkaon be. Ha? Sa pagkaan. Mukbang. Bang, sundang. Okay. Ayaw na kay gabas na sa kwan. Wa na ano gas dre, katutong gabas to niya. Bang, Ako na isa. Boy tapang. nahamon kita. Ayaw lang. Ay, lang kay kaom sa Kasi kwan. kano nag-apil ng punuan. Mahinang nila lang. Kaya sabi tapang, mahinang nila lang. Mga alien. Bungar na yung mga kanan be. Diba mga langga, mo na siya yung nakakandot sa bukid. Ano na siya diaga? Okay kay diaga. Mutumon ka arilas ka bukiran kay nay daga mga pagkaon. Mga kalangga. Ah, Wa ang mga tagiya, di pwede kayo buka. Yorgi nga po. Sige datong kuan. Kung dali ito nung Ako dato. ito bala. Nga pagkana ko, ko siya ano gas, ilis taglawas. Ikaw si Kinit, ako si gas. Kung di ka pa to, putlon, di ka tulol. Ano pa to? Putol. Puwes ay? Kira dia? kira kayo. Kau kira dia? Tole na! Ah, Ngiga! ya iti ba? Tama. Tama kay largo ite. Hindi mo mabayang. Deh, baskitan. Di mo na tinuod yung gamot ito doon. Deh, hindi na ada. Di tinuod kay kitas mga babae din. Okay na ya. Bye. Okay ra na goy. Ator ka na god. Anam lang kuan. Anam ng purman. Ikut lingkod ng purman. Oh, mga bata-bata. Do. Trabaho dia. Ay, trabaho. Yeah, hapit na mga project. Hapit na mga project mga langga. Uy, sino? Coconut ba? Coconut. Nat, isa, nat. Ano yun? Kita din sila sa imong kuhanin. Amazing skills niyo. Tungka, isang kang anak. Instant lagi mga pagkakas sa bukiro. Okay na. Yay, bira! Pira po yun. Oh, pwede. Laos! My friend. Maganda mo mga kapong tupid. Lah. Diyan sa kuha, manchot. Sige, laos! Lah! Hello! Kaya amigo yoy.
Pabili pa ako Kuya Boy. Pabili ako Kuya Boy. Kaya ko kutsara Kuya Boy. Ayan. Pili ko bisit ako Kuya Boy. Ha? Ako na sir. Lah, mayo ano panit sir oy. Lego ya, boy. Salamat sir. Bukunat nat sa bukunat nat. Yan din yummy. Yummy. Nah, delicious. Nah, delicioso. Wah, dura deh. Doro kah? Lah. Lah. Lah lah. Tarik na doang. Tarong. Apit na man. Dua na karon. Ah. Ako na ba? Gapuha gina ni mga panday oh. Apa? Ah, gua na. Ah, jiboy po jiboy ay. Ah. Tumatik ya. Blood man ya. Ngit-ngit. Oke kayo. Ya tong pandai dihapit maklaro. Tungod sa kalandong. Choy kayo nagsaka ba? Oh, ano? Mana mo ring? Eh, bagi tayo sa lag moves bi. So, manamong project karong adlaw mga langga. So, dalaw, ring na mo. Nalingaw ng mga bata. So, that's all for today, no? Hope ko nga magkita pa ta sa akong sunod nga video. So, that's all for today mga langga. See you in my next video. Don't forget to like, share, and subscribe sa akong YouTube channel, no? Ganoy TV. That's all for today. Bye-bye!